balo. Anytime, pwede rin kasugdan ng coffee, sir. Oh. Thank you very much. Thank you. Pwede rin kasugdan anytime ang operation. Yes. Excuse me, sir. Sige, pwede yan. Anytime. Pero, gusto mo yung hugyaw? Mahimo man ba, Judy? Mahimo nga magbutan tag streamer dito alang sa reopening. Unya, atong i-publish sa pangataraan. Mahimo pa nga maghimo tag commercial spot sa Channel 47. Aron ba nindot kayo ang relaunching sa KTV and Music Lounge? Biskwit. Ito ba? Biskwit. Wait. Kung sa kadya day, kung hilabot ni mo. Ayaw kong sipuka ha. Tingali kay mahungawan sa akong saputron. Pahungaw, lang uroy. Basta humot ng hungawa, ay lang na baho kay malanad ta. Ang bot ni mo, Minggoy. Wa ko'y panahon mag-extras mga tao ay hinungdan sama ni mo, oy. Sakitian ko. Hoy, ingas tita Carmi ha. Nga mulakaw ko. Matukos butik ka din. Balik ka po dayon. Ambot lang ni mo, Miss Pauline. Wako'y panahon sa pagtuman sa sugo sa di na ko amo. No? Kahinas pa ya. Dambil-dambil pa, oroy. Magkusang kuno ka pa na ako kas imong bukton. Subot akong ramilhan na gamit-gamit ka na yung mga gamit sa weights niya. Bumbong. Tunglam yung nilang tudlo na kuhan. Tumara to akong gisupan ni mo ha. Kadat kuhan niyo. Oh. Kilo siya, Minggoy. Wala is tao. Gustong ka ang bongga kayo ang reopening rin eh. Pwede. Bart, dili maayaw magdugay na ng maong klase sa negosyo, ha? Kay, bino man po nang ibaligya. Ang bino, makadaot sa atong isigataw. Maghitag diha ang kahilayan. Gawas pa, doon kaayo sa tentasyon ang kababayan. Nya, bisan kon magtarong ka pa, niladyod ang reputasyon sa mga babae nga magtrabaho na ng dapita. Lula, kani adto raman na ba? Karon ang mga tao praktikal na. Bisan na. Pero, sa ari lang ko, Judy, nga dili mo magdugay sa maong klasiya sa negosyo. Kay, kumo ka mo ang tagiya sa maong negosyo, apil yun mo sa pagpakasa. O dili yun kalikayan, nga ang mga babae nga nagtrabaho na ang dapita, doon nag-modern, tapos baligya silang dungog. Si Lula ba? Kalawang na ba na yung hisgutan, Lula, uy? Basta, patuon ako. Una ko sa duyan. Masuhito ko sa lakaw sa kinabuhi. Josie, ako rin may bawa ng tanan. Ang saon, gusto man rin duha nga magnegosyo. Noon, atos lang tabangan, ako rin may bawa ng tanan. Abi ni mo, ang pagpalit ni Judy ug ni Leah sa KTV and Music Lounge ni Carmi Mercader, pagpatagano na niya. Niya ni Carmi Mercader ug sa bana ni Leah. Ug ning mga simanaha. Paniguroon ko nga madan ni Norbert din sa ato kadto si Carmi Mercader. Sure ka, Lu? As sure as I am sitting here. Bart, ayaw ko ipailanin ng babayhana. Tingalig di ko makapugong sa kong kagalingon. Kiton ko niya siya. Good. Good idea, Josie. Maingin mo na. Tinood. Di ta ka ipailanin na niya. Magpatuo ko. Muna akong buhaton. Ako siyang patuon nga ulitawang guwang ko. Pero ang tinuod, igo ko lang siyang pasayaw-sayawon sa akong mga pad. Ug tan-awon ta kung dili ba manlipag ko ang ingawong sa kauaw, kung moabot ang higayon nga masayon sa kamatuoran nga ako ang apuhan ni Leah, ang babae nga iyang gisakit, ang babae nga iyang ipagod, ang babae nga iyang gihupit, ang babae nga iyang gisakit. Una,
Muabot ang adlaw. Matutuman ang tanan kong mga plano. Alang niya ng Carmi Mercader. Bayran ni Carmi Mercader ang mga luha sa akong mga apo. Mami, nganong daghan mag-auto sa ato? Nya nganong maglakaw man sad ta? Anak, paminaw ha. Sa pagkakaroon nga gikuhaan tagatungod nila. Antos lang una ta sa pag-commute ha. Sige lang na kay kung makatrabaho na si Mami. Ni promise man si Lolo nako nga iya ko no kung palitan og bag-ong auto. Mami, ayaw pasakya sila sa Ramil o si Lola Carmi o si Miss Pauline. Na, di ba giingna naman tika? Ano di man ka makasabot? Isultian na tika nga. Dili maayo nga magbaton ka o kasilag kang daddy ni mo Ramil o kang lula ni mo Carmi. Kabanay mo sila nak. Daddy mo si Ramil, lola mo si Ma'am Carmi. Di ba ni promise naman ka nako? Ipanish sad nato sila kay kung makasa ko Spanish man sad ko nila. Unya di pagyud sila gusto nako. Nak, magustuhan dalgita nila sa umaabot ng mga adlaw. Pero nakasiguro ko na nga inig-abot niya ng adlaw. Ako na pud ang dili makagusto nila. Wala man ko kasabot, Mami, uy. Bata ka pa. Maglisod ka pa sa pagsabot. Dali na, ito sa unahan na. Ito lang ta maghuwat ng shape, ha? Kuyawa naman. Nakuangan kong pasingot na. Mingaw kay Mbay. Si Dailia, nilakaw og si Day Cristel. Unya, si Ma'am Carmig, si Dong Ramil ang atog. Si Ising, tuwa ng laba. Gilaay ko. Pasingot tabi. Uy, papay! Umidya na to, eh! Bakong kong papay! Dagan, Mindoy! Come on. So they had them apple bottom jean boots with the fur. The whole club was looking at her. She hit the floor. Next thing you know, so they got low. Them baggy sweatpants and the Reeboks with the straps. Turned around and gave that big booty a slam. She hit. Oy, kisay nag... Ma'am? Ma'am? Ikaw? Nag-usi ka na sa kuryente, ha? Idida ko na si Mosrida! Uy, tao na mo. Yung paggamay na kayo na kong sildo, yung panggidakan. Nagkuhan ko, ma'am. Nagpasingot. Pasingot! Magalina na kayo kang ginamit sa kuryente na! Uy, wakaabot paganig 5 minutos. Oy! Bisag-usa ka segundos! Di ko masagot, ha? Raog ko, 15 minutos. Yun! Sayon-sayo na mo gamit sa kuryente. Usahan! Ikay mo bayad! Ma'am, nagpasingot. Ralagi taon ko, ma'am. Higin lang, sayaw lang ko. Bisag, why sounds? Nasuko si Valentin nga giimbitag birthday. Nakapulik siya kay wa may gikahon. Hoy! Husto na si imong kabuang ha, Minggoy! Mabalintin ka niya! Husto na! Yun na ba? Nga nang mingaw madinhi! Mao magani, mama nagsayaw-sayaw ko kay Mingaw. Ano mga tao dinhi? Ikaw nadakos imong kabuang! Nadakos imong kabuang! Ha? Nagkama sa ka, ma'am. Nagkauyong kay ka, hanap kay Sino ka. kauyon ka niya? Ay. Grabe ko kaka... Hey! Ambot lang ni mo, Minggoy! Mabuang ko ni mo! Yun na kahain lagi mga tao dinhi!
Hinahinay sa ato na sa tagsaon. Si Dong Ramil, natog. Oh, Si Ising, tuwa dito sa banyo ng laba. Si Day Cristel o si Day Lia, nilakaw. Si Miss Pauline, tuwa sa iyang butike. usa patiki. Butike bitaw. Ato ispilingon. B-O-U-T-I-Q-U-E. Butike. Mabuang ko ni magmutubay ni mo, Mingoy. Oy, ingna sila ya. Magpatimpla ko kape. Na, unsa na noon eh. Ma'am, ay gidaman ka, ma'am. Bago bagay kong nag-inguna ng lakaw sila, gisuroy ni Dahlia si Inday Cristel. Kinsa pa di pananghiran? Ako og si Ising ang wa man sila ing madali-dali dinig kasanghiran kay kamo di man mo niya ma-reach. Sige, ikaw na lang timpla sa akong kape. Ako na lang, ma'am. Ikaw na lang, kinsa may lain ako masugo. La, timplahi ko, pagdali. Kagkatoy-toy. Pagdali na, Mingoy. Ulagi. Kahinay ba ni mo diha?